andam ko nagkabang. Ang ikaunom nga istasyon, ang pagtutugmo ni Jesus. Daygon og simbahon ka o Kristo. Ang kalibutan. Pamalandong. Siya makakaplag. Bisan pa ni ana, wala kini makapabugnaw. Pagkakita nila nga nagigid na ang bato sa lubnganan, nanulod sila. Apan wala nila makita ang lawas sa Ginoong Jesus. Ilang nakita ang batanong lalaki na naglingkod dito ug miingon kanila. Ayaw kamo kahadlok. Nangita pa kamo kang Jesus nga taga Nazaret, ang gilansang sa krus. Gibanhaw siya ug wala na siya dinhi. Pag-ampo, buhi ko ng Diyos, ang imong pagkabanhaw sa katulog sa adlaw, mao ang nakadaog sa sila o kamatayon. Ang imong kamatayon nakahatag sa akong kinabuhing dayon. Ang imong pagkabanhaw mao ang akong paglaw sa kinabuhi ug bisan ka sa kamatayon. Imo akong Ginoo Jesucristo, tabangi ako nga mabuhi dili alang sa akong kaugalingon lamang, kundi alang sa akong takna sa pamalandong, nagabasol kami sa mga sala. O ang among kasikasin, natin bang sa kasakit, bumikan sa